Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ilakok day to'y bakak, tawan mo tin makanda aruot. Medyo dakkel ka nalukmag ti bakam, Enteng. Manungay ko mati panangilakom. 26 kita, medyo dakkel. Ay, addaken ka dayta Dumalakok di gumatangak iti ubing abaka. Ilaklako ni Enteng ti baka na. Ay, gusto mo't kit di Tadi namot lang maasikasaw. Kasta aya maray. Wen, maray. Ad-adda asyak ti mapan mangipas pastor no kwa. Kan maysa, nagangumot amin ang aruot ita. Addan sa mo ngamin El Niño ka na. Dayta nga rod ti kunkunada. Sapay la ko maatasaan. Ay, ilakla ko gayam ni Kapitan Tibaka na. Bayang taibagak day tamaray. Pangibagaam ko ma. Ay, ni Badong Paray, di lang mabalay nga uray no day ta 18,000. 18,000 ay nagbabamot ti panggatang mo iti baka kon. Awanan ti mabalin na kananda paray. Sayang tumid lang no kumutong day ta bakam. Itad mo kanya kaun iti 18,000. Ibagaking ka awan tumo ilang gumatang ditan. Apay nagkarumot ti panagtawar mo kan panagsasaom pare. 20K para kan ka. Anya? Apay, di lang mabalain. Aday talangan 19,000 paray. Pag sinapatan ka. Nagrigat kakat akasarsaritan. Sige malangin. Katanga mo iti 19,000. Kasta, day ta mantikat kuking ka paray. Sige, 19,000. Day ta, itibakan ni parintay tuyan. Dakil mo na niya. Unmag, apay, binayada maun. San pay? Awan pa'y kwartak. Payadak tuan, doon adda kwartak. Anya, awan mo't gayam kwartam. Ngumapaya nagtawar-tawar ka. Payadak to ka day. Siyak ti makamaw. Pangalaam to ngay iti 19,000 na pagbayad mo kini Kapitan. Sana parikod day ta. Ayan ti bakam, Enteng. Nakapagudlat ta ijay turod Mapan mo to mangki di iyalis. Siya kung ti mangiyalis, iti mabalin a pagharaban na. Thank you Sige, taday, ada pa'y meeting ko ijay barangay hon. Ay, apay, di pa'y binayadan ni Pari Badong aya. Saan pa nga ron? Una na nga umay to kano inton adawaya na. Ay, bayadan na kuman tapno alaundan. Tapno saan nga isupay apagtaktaktakan iti oras. Ay, urayan talatan. Inakon ijay barangay hon. Anya ka diti ibagam, Kabadong. Umay ko ibagang at dabakak ijay bangkag maray. Ilakom kanyak? Kasta ko mga rod maray. No kayat mo Umay ka, tumay mo kitain. Mano kumangay ti panangilakom kanyak no bilang. Tinasaya at umay mo pa ikitain, maray. Ibuyod ko dito yung baka. Sama daw! Kartingak tumanaw dito. At hindi ko alam ka. Kartingak matimang na baka. Pumanaw tan dito. Kabadong, itay kami pa'y ni Marito yang dito. Kasta maray. Napan ko pa'y ngamin pinainom da ito'y baka, maray. Dayta ka diti kunkunam abakam. Awan maray. Isu day tayo. No kaya't mau di gatangam itan. Manungay nga ti bayad na dayta. Tangay papartimot ang mailako akas ko na. Di oray 30,000 langay. Awan latawar na daytan. Sige maray. Oray 29,000 ay. Para king ka. Mabalay. Sige. Bayada kaun. Agyaman nakbari Mala. Di kagdanag. Tasya kaun. Ti mangiguyaw. Di ti baka. Ama panitayan mo. Sublik man ay. Dito ti baka. Ti parintay. Kapala ko Tadi na madlaw nga impanaw ko biay. Ti baka na. Anya ti aramitam.
Dito'y kapailaing tuyan. Tamapanak iti balay ni Parinteng. Anya, Bantayam ti baka. Ang mga nod ang mangala. apay. Mapan ko ayaban ni Parinteng tabayatan tan ti baka na. Itamot laing. Ay, kasjay. Malangarudan, mapankan. Masadutak nga mapanpay lang iji turod. Iso abayadam itan dito'y pare. Kastaya paray. Alam nga rodan, dito'y bayad na paray. Bayada kan. Ay, kas Una, kas nga rod. Di kagdanag. Kas, no kas. Atay. Bilangag pa'y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parta niya pare. Parta ka. 9,000. Kaya, gusto mo lang, dahil pa nagbilang mo paray. Ang mga no, sobra pa. Sobra ka dyan. Mayat. Very good pare badong. Ala, guyod akong tibakan pare Kaya nga ro ka binayada mo di bagi mo. Nakaon. Nagmayat mo ti sa sagawisiwan na nga imadayaw. Ay. Sana balik ta binayadan ng tibaka. Sangapulo aribo a pisos. Kunaman. Ay na. Nagsaya at gayam. Uray awan ba katanukas toya kanayaw. Ay, kituwin mo ta. Makakwartata mo ta. Uray kaskasanaw. Ay na. Inggoyod mo lang gibaka ni Kapitan. Adaw na kwarta. So, agsipot ka man ng tuyang. Amwam no dapay agilakaw iti baka. Sigay, di kagdanag ba daw? Taagsiputak, no adamamuak. Ipakamuk adagos kan ka. Wain, uray baboy, manok, kalday no isaw, nuang, mabalin lata. Nasabat po ni Tata Badong Nagkapod ito'y balayyo ang kail. Ay nasabat mo kaya? Wan! May na binayadan kanyak tibaka. Iso mapanaguyudunin. Tada ijay turod. Anya? Kit no nakita kidikal man na ginuyod na tiba kayaw. Ha? Nangipananangay. Nakita ba't ngayon turong na itibangkag da kininana to yang. Kit no ada ijay turod tibaka ti amok. Halangan nga insubli naman ni J. Turaw. Ay, mati kawak Ay. Uni mo tibaka da ijay, marikuanan. Wan, ginatang ko ni Kabadong idikalman. Ijay? Iji bang kagda Ta inayaban na kanapan ng kita ijay. Ha? Iso nga di makita, ay, kaya't kumata nagatangan No kasta? Imo na nga ron nga inlako na kan katibaka. Isakbay aginatang na kanyak. Binayadam gaya man. Ha? Ay, manungay, ti pinanggatang mo kan kwa na. 29K. Ay, tangling na kagawad. Ang mga numatali mo dawak. Namaysaan na kan ni Pari Badong. Ay, agasam ngay. Nasakit tinakam ko. Ay, umay ag tawar-tawar. Ay, sa paintad ko ba't titawar na? Tirigat na. Awan gayam kwarta na paggatang na. Ay, linibas na pa'y ngayon lako ti bakak. Kalpasan na. Isaw, ti pinagbayad na. Ay, siniriban na ka ni Pari Badong. Gaputa busy ka. Gaputa muna abisi ak iji barangay hon. Siniriban nakmatan. Tirigat na. Nababalaang ti panangilakom. Idintaw, tainlako na iti 29K. Ay, saan ang mabalinda ito'y kanyak? Kag, anya nga rod ti aramidaw. Napartiyo ka din tibakan niyang kalinteng kagawad. Saan pa ikwarog? Apay ka di aya? Nasayahat nga rod no kasta. Linukunak ni Paribadaw, kagawan. Anya? Ay tinasayaat. Isublim ti kwarta ni Paribadaw, kwarog. Anya? Ibaw na ka mang isublay?
Ay, una. Tapno isubli na mo ti kwarta ni kagawad ko nang. Ha? Tangay di pa'y na parte ti bakak. Ay, sublik itan. Kasanungay, no saan nga umanugot ni Pari Badong. Ay, padasin na makita na nay. Nabatad apa ng luko ti inaramid na? Ay, saan na bali la ko ma? No basit lang ti impatong na. Ang dakkel mag. Sinuswerte ano kasta? Bareng ano kayat na? Tawar-tawar kanyak. Tagayam. Ila ko na itinangin-ngina. Ay, unay lakit din aya. Anya nga tanubaybay amlaengan. Ay, saan? Katkatawaan na ko na. Nukas dyan ti aramid. Ala, makaammo ka nga road, intay. Anya ti kodam ko araw? Isubli ka no ti kwartayaw, tatabataw. Ha? Tapay ka na. Isubli ka no ti kwartayaw. Tay subli mo ti kwarta ni kagawad ko anang. Ay, sana mabalin na. Adakit kastan. Adda. Nang runa, tada kalukwan na napasama. Anya, awan may ti kalukwan nga naramid ko Adda. Tinawaram iti nababang unay ti baka. Sa kalpasan na, inlakom pa'y nga imuna sa mo binayadan ni Angkail. Ay, kuwa nga min ko araw. Awan kwartak iday. Isuan naramid ko ti kasjay. Wais ka mo tatalaga niya, tatabataw. Sana bali ata, kasjay lang, mate. San mo't nga rod ang mabalintikas, day? Iso nga isubli kong ti kwartayaw. Tay isubli mo't ti kwarta ni kagawad ko na. Anya! No kasta nga raw, naamuan ni Kapitan ti inaramid mo. Ay, kasta nga ron tuya. Kasanungay daytan, imbati latama ni Kwarog ti kwarta. Uwin nga raw. Kit isublik ka no umitin ti kwarta ni Marikwana. Anya matang, di awanan ti 10,000 pisos ta. Awan na talaga na. No isublik ti kwarta. Ay, ninamnamak lakit din ang makagatang akong iti makina. Makina nga niya. Washing machine. Kasta nga raw. Ay, pumanaw tan sapay lang dito kabildatan tuya. Tapno didak masingil. Ay sos, ad-adan ajak kayat ti kasta, badaw. Anya nga'y kabadong, sublian mat ni Kapitan ti baka. Apay ngay ka no, Mare. Sobra ka nung ngamen ti impatong mau, kat 19 kila ang gayam dayjay. Pudno simpre. Inaramat ko matiutak ko Mare. Tangay 19 kila ang matgayam ti pinangbayat mo, anya. Kat isoblem ti kwartak at 29K. Nanginaunay gayam ti pinangilakom kanyak. Anya. Isublik langan ti baka. Nanginaunay. Ay, sobra. Ha? Ay, aguray ka, Mare. Ta, kasaritak mampay ni pare intay. Ay, makamo ka. Basta isoblem ti kwartak. Mga asim ka dimit na, pare. Di mo isubli pa Ay, nabatad apa ng luko ti inaramid mo? Ay, pare. Siya, tinagrig-rigat ang ipaspastor iti baka, inguyod mula ngayon libas. Ay, kasta lang. Yan dautak na anaaramat, pare, numaminsan. Yan. Ay, sublik ti baka. Dayo asaan nga umno ti presyo na. Anya, uray at kinayat mo, pare. Ay, matitirik na nga raw. Apay, naglaing kanday. Ay, di ka kumamagpungtot na, pare. Nukas tamad lang. Di... Ay, jak kayatan ti lawat. Porsentuamon ti kwarta. Na, Tas si kamot ti nagbabawi, pare. ay nagadukit sa umot. Ay, linipas mo nga ron ti baka kanday. Ha? Makapong tutak makita. Ay, isublikon, pare. Kundi marikwanang ti kwarta. Ay, nasaya at may ta isublem. Uwan, pare. Kat mabalin mo na sublian ti bakam kinkwana. Agya manak Kat pakawanan na kuman na, pare. Na, ay mala, pakawanan ka. Ngaminton maminsan, di mo ar-aramay din day ta Ayat mula amaadan iti kwarta, mangluko ka iti padam ataaw. Ay agasang may iti inaramid mo. Linibas mo, ngayon lako ngayon muna ti baka. Ay madiday ta pare. Agbaliw kan, di ka mangluko iti taaw. Ayat mula amaadaan iti kwarta.
Dayta Badong, maadan ka ngagpayso iti kwarta. Ngam, iti saan mo't anasaya at awagas. Ala sigay, dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagtingay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Apay kabadong, anya tigatangem, taitay kapay ang nakatakder di tasangwanan ti Tersinak. Nakatakderak lang, maray. Kat gumatang kan ang araw, tapno daganas mo nakistambay dita. Makakapiyak kay. Kaya't kukumatay ito'y tinapay, maray. Ay kagatanga mo na. Ang apay yak makikita ni Kwarog, maray. Ada ni Kwarog. Ngam adala nang ibaunan ni Kapitan Kenkwana. Kastaya. Apay adamdamagam aya. Awan gayam ni Kwarog. Isa... Alay ko, dahito isang asupot at tinapay, maray! Na! Ay, kabadong! Bayadam dayta intaray mo! Atay, Kapitan Tuyang! Nay, anya dayta awit mau. Damagang pala eh. Tinapay akit kita. Nangalaam. Ijay tersina ni Marikwana nga. Inutang mau. Ipadpada nagtumagking ka nga guutang. Imposible aginatang mau. Katawan mo't kwartam. Apay, masapol ang maamuam na kita ba na kaya. Agtimpla ka kidain, tayo Kapitan na ito yain. Anya, basta lagtan intaray ni Kabadong di may sasupot at tinapay. Wan nga road, maray. Ay, naamuan na laang nga awan ni Kwarog ita. Intaray na mutlatan. Da, apay ngay. Ay, ni ngamin Kwarog ti kabutang dagiti nalalastog di ti kabildatan. Ay, wan, tanaturod gamin ni Kwarog. Iso nga inala ni Kapitan Inteng nga agbalin at chip tanaw diti barangay. Ikuun ket ita taawan ni Kwarog. Kayat nasawan nga aramiden na ti amin kayat nakalukwad. Naggapo aki di Tersina ni Nana Kwanang. Kat na ibagahan na kanya kang intaray ka nun ni Tata Badong ti may sasupot alako na tinapay. Ay, saan na binayadan? Intaray na nga raw. Sus, naglukon da dya apari ba daw? Naman na lang nga awanak. Agarami din iti dakais. Di na mo asimang petakaon. Kaya napay di na amaw nga adaak a kapitan. Mas kabuting nakngamin nga mitisi ka. Aya! Abay, no kabuting nakakumakas kapitan, di saan ko mga agaramid iti kalukwan. Ay, wanan niya. No naramid na iti muna, siguradong aramidin naman inday ta. Ay, wana. Anya ngay nga rin ti aramida manggail. Anya nga agpaiso ti aramida ko ngay. Panunutin na pailang. Panunutin narigat ti agdisisyon latan. Marigatan kan samot nga agpanunut ang gail. Si kan samot nga minti mabutang kini kumpare mabadaw. Nasaya at mataim may kadito'y Tersinak, Marituyang. Umayak gumatang, maray. Amum ka din ti inaramid dayjay akabadong. Anya ngamin ay ti inaramid na. Oh, makitam dayta. Agin didiam mo ka manin ako nak. Ay na maray, adda inyawid na atinapay. Kit kuna namut aginatang na. Anya ginatang na, intaray na latan. Saan na binayadan? Kuwan. Apay, saan na nga imbagaday taken ka? Ay na, saan nga ron maray? Ay kat pasensya mo na ni Badong ka. Adda ngamin kasta nga ugali na ka. Anya a klase nga ugali. Ti basta latan,
Mangitaray, iti kayat na nga itaray, asaan na bayadan? Ay, adda nga min pakarwon na. Saan na mabalinday ta, Maray? Ireklamo ka ni Kapitan Dayta abadong mau. Ay namaray, saan mo matan ang aramidin dayta? Mano ay ati bayad jay tinapay. Bayadak laang ngayon. Adda pagbayad mau? Adda mo. Sige nga rodon. Bayada mo ta saan kon nga ireklamo ka ni Kapitan. Sige Maray, mabit laang. Terwar ko jay pagbayad ka. Dinayada ka jay intaray mo at tinapay. Nagkunaking ka bayadam? Kaya't mo ti maireklamo kin ni Kapitan? Maibabain ka ba daw? Maungtan ka pa'y? Ay, saan ko akabutang dayta, Kapitan? Di ka lang amin mabay. Pagbay na kumangay, dayta nga inting bating-ting. Ni kuaro nga ti kabutang kaw, ta kumidaglatan, angam ni parinting ngay. Uray layat-layatak iti danaw keng kugtar, umisim lata. Nagturad kan ngagsaw iti kasta. Di mo pa'y ngamin nakita kat, anak kaungat ni Kapitan. Apay, saan ka makadlaw, Kapitan? Ay, anya dayta kagawad. Imado ti loko-loko dito barangay tayo. Imado aya? Wen, iti rabi agpukpukaw dagiti arte, kat agbarsak dapay iti balay. Na. Diyak mo dayta mapaspasamak ah. Anya nga iti aramiden dagiti tanod mo, Kapitan. Apay adida grunda. Amom no asino ti kalastugan dito barangay tayaw. Ne, ay asino man ang dayta kalastugan? Ni Kabadong. Payam ta kasaritak to. No kayat nati makisaritakan ka. Sakti Kapitan din nakidin kayat. Aho! Nasken anaturod ka sumango ken kuana, Kapitan. Naa, taapay, anyat pagkit kita am kanyak. Kasla nga min naturturod ni kuarog ngam sika, Kapitan. Ay no naturturedak pay ah. Sakti ng tawidan na ititurod na. Ay, nagmayatan ti agigop. Iti digaw, kwaraw. Romuald, dahil si Taturay, naglalaban tayo. Angkal, ni kumparim abadong dayjay, agpukpukaw iti kalsada. Aya! Hey! Kita ngamin adi tatawa. Bagay na. Bayab nga agpukaw, aginggat agpaparaw. Naglalaban tayo. Saan mo nga nawaan? Kita nga agigupak. Nungayat na madanog na ditarwar. Tatakiro kayan. Awan madanog na, danag mon aya. Sakti ka tuturadan dito yung kabildatan. Romuald, nagiti kaya na. Talumaban. Naglalaban tayo. Iso ka no te katuturadan. Bayam dita. Marituyang, bagbaga mo't ani badong mau. Apay Maray, aday naramid na maday. Saan mo nga amo di inaramid na idirabe Di pa nagpuka-pukaw na. Nagsapa ak anang rekep, gapo iti nervyos ko. Nabarte nga main iso akas jahi. Iso nga rod abagbagaam. Ay namaray, uray bagbagaak, aramidin na lata. Kat kasanungay, baybay antayo latan akas jay ni Kabadong. Ni man Kapitan, iso kuma at imang bagbagakin ni Badong ka. Kabuteng samot ngamin ni Kapitan ni Badong mau. Ay katbay amlat tangaruden akas jay ni Badong kaw. Kasano nga tadaytan Marimilyang. Awanan ti mayat arumwar di tababalay da. Gapo takabuteng da ni Kabadong. Wan nga road Maray. Awan mo tanti umay gumatang dito tersinak. Ay wan taakabuteng da nga road ni Pari Badong. Ay, dumanog ngamin kanuno babartag. Agpok-kapok pa'y kunam Narigat akalabanan ni Kabadong. Iso asaan nakamasdaaw no kabutang ni Kapitan. Kat, asino nga ron ti mga nawakan ko Amin mo't akagawad kat kabutang da. Nang runa no kastaan na bartag. Ay, unay lakit din aya. Paray! Parinteng! Nagsabat ta dito'y kalsada, paray. Uwan nga ron, paray. Nagmayata, hindi pa nagsabat ta. Nabartak kan samit, paray. Ay, kayakat ko, no mabarte ka. Naturturada.
Napigpigsak at dumanap. Saan? Dakas ti dumanog pare. Ha? Ay, pagpraktisan kan sa. Makapanervyos Nagtakrot ka na, Kapitan. Saan nakasta pare? Daya mo't kapitan at takrot. Kasi nga ngay, takrot a Kapitan. Ay, umasidag ka, tag dinarog ta. Saan tadakas ta dakaapan na? Kaya't kung arog naglaban ta. Tinasayaat, agawit kan, tapno mausawan ka. No ngay diya kayat. Anya nga ti maramidam. No di mo kaya ti agawid, siyak ti agawid. Nay. Apay nga, panawan na kan. Kunak maghinga nga aglaban ta, pare. Nasaysayat nga aglaban ta inton saan ka anabartag. Takrot ka hindi, Kapitan. Awan sirbem, Kapitan. Anya timbagbagang kin ni Kapitan. Di ka lamabain. Adaya, may timbagak kingkuha na, amaday. Nakita ka nagsabat kayo dita kalsada. Uray mula intudo-tudo. Intudok lang may lugpap nga agong na. Apay da ka saya. Imbagata na anos ni Kapitan. Kat saan nakatinutupan. Imbag ko na taday lang tinaramit ko kingkuha na. Kasanungay, noon nakaungatak. Kat dinanog king kinugtara. Saan agapaw tapas pasensyaan na ka ni Kapitan? Aramidin mo, ti kayat mo nga aramidin kan kwa na. Pasensyaan nga. Di ko nam talaga takraut na ita, Kapitan. Intudo-tudo na ka ni tata ba daw? Ngam binaybay amlatan nga aramidin na daytakin ka. Pinasensya aklat ta kaanakan. Aging katano agpasensya ka? Marmarwaman day tatawa. Ha? Unan niya! No, jak la ipapaubayakan ka ni tata ba daw? Agpakita akon Ha? Di pa nagkunang panawanan tapno ikak iti pagnakman na awan port. Katwa na. Ay. Ipukpuk ka na, takrot ka. Saan nakatakrot? Napayaga ko na Kapitan. Ita lang ada nang ibaga takrot ha? Kayat mo asaway, naturad ka hanggail. 10,000 at iturad ko. No kasta nga raw, ipanagnak mo iti dadya kumpari manaturad ka. Uwan man. Sana ko na makibiyang nga hanggail. Makamukan kan kwa na. Kagawad, mangrikap ka butin. Apay nagsapa butin. Mangrikap akon, Kapitan. Ay, dakasan. Mabartag manin ni Kabadong kat umay agwala dito tirsinak. Marmarwam dayjay a people Mungarod masabat ko kuma. Apay, no masabat mo, Kapitan. Kabaulam alabanan. 100% Ala, aglisi ka, Kapitan. Tabang rikupakaon. Uray nalawag pay laang. Agwar ka. Day tama ni Badaw, nay. Isulti sumungan. Delikadaw. Ha? Saan ka mangrikap? Ni ita apay. Buya ti pa naglaban mi. Aglaban kayaw? Uwan Nay, adaytan. Nagkita tamad langay, takrot na, Kapitan. Kunamlan asinaw, Kapitan. Saan nakatakrot? Nagkaman nga ron ita, Yeah. Nay, inlayat na ni. Nay. Nangato maganti kong tarmo, Una, apay talaga mo. Kung nakmano di mo may ngato na gitisakam, gapo iti rayuma. Ado pa'y laas sa umat. Ay! Umangon ka, tayo panagnak mo, anaturad ka. Diyan mo din makabangon. Ay, tulungan na mo din na marikwanan. Ay! Nasayaat mo. Tainikam iti pagnakman ni Badong ko, Kapitan. Kunak no guraan nak, maray. Maragsa ka nakpay kedi, Anya? Nakayat ko dyan naramid mo kin ni Badong ka. Maray. Ayan na nga ni pare ba daw? Aday jay balay may, Kapitan. Mabuteng arumwar. Kabuteng naka. Ibagam adi ng tuwar aramidin ang dagiti jak kayat, Won, Kapitan. Amuna daytan. Jak kayat nga agwala-wala kan agpuka-pukaw iti rabiin ni pare ba daw? Nakalistan day takadagitisan arumbeng nga aramidin na. Saan nga galalatan iti lako ni kagawad, Naibagak meten kan kuana dayta, Kapitan. Very good. Kabaw dyanan na. Di nang tagtagibasitin ti kabailat. Siyak ti katuturidan a Kapitan.
Idi pa nga muna dayta, kapitan. Limas tuglang amay. Itaban pa, arimwar ka, ay balayaw ka ba daw? Ay, iwan maray. Tasaanan na nasakit na dinanaw kang kinugtaran ni Parinteng. Tagtagibas hitam nga minunay ni kapitan. Uwan nga ron maray. Amok itan, ang naturad gayam na ita kumpare. Isaw ti katuturadan nito'y kabildatan. Kat ni Kwarog ngay. Ay, segunda lang ni Kwarog maray. Number 1 latagayam ni Parinteng. Ay na, tatabadong. Agnakam kamot nga taitan. Ala sigay. Dadan, tinagibusan ti sabalipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Badaw, ayan na nga, jem pagatang ko abagas kang ka. Anya, bagas ko nam? Kawan, inikan ka iti kwarta paggatang mo iti bagas. Ayan na nga, kunak agumatang ka iti tersina ni Marikwanang. Kit iso may tinagdapat. Ayan na nga nga, bagas na ginatang mag. Ay, bagas yung pagatang mo. Kunak manulod. Anya alod sa sawam. Lod ati cellphone. Pinaglod mo, jay kunak ngay gatang mo iti bagas? Ay, iso tinanggag ko ngayong bagam. Bagas ti kunak agatangom, san alod? Naglawag a bagas. Ay, awanin Pinaglod ko na, kwarta. Anya ngay nga ruti ka ng taita. Ay, oray santa namangan. Basta dalod ka. May metaitan. Malah palawa ka. Napapatagtilog kang kangam dyan ka nun ta! Mas dawak pain may naglod ni Kabadong. Ay namare, bagas jay kunak nga umay nagatangon. Kuna kunkad. Diyak mo ano nalipatan na. Kano iso ti makaibos iti lakok alod. Kastaya. Adan samot katiksmate na. Kasta ti panunot mo, maray? Basta makita ka ag silsilpon. Ay nawon maray, uray aday jay balay may, ag silsilpon latat aramidun na. Apay, saan ka makadlaw? Makadlawa ang arudan. Kasano no makabirok iti pangisukatan na ka? Ay, wun nga raw. Obeng, kan mas napinpintas ngamsi ka. Ay, saus! Dinar aramidan dayta. Iso nga itapay laeng, nasken ayadayom iti dayta silpon. Anya nga taaya ti aramida. Ada maangot mo? Adamot makmaksan. Ngayon, jay samot lut-lutwam iti balayaw nga inapaw. Ay, saus! Ungag paisaw! Kunakin ni badong abantayan na, diyan sangkaw. Ay, awanan Amang ano nagsil-cellphone latan, ti aramidan na. Badong! Ay nanaksutan day talulutom. Badong! Awan mo dito. Napananangata. With love. I love you, love. Love matimang mangag ko ngay bagbagana. With love. Wayne, sige, bye. Miss you, love. Badong! Umasidag ka man dito. Ay, tinawagak lang ni kumparing Enteng. At nagtungtungan, may. Ni Kapitan, jay kinasaritam. Katun, may. Nay, apa nagsabat man ang dagitakiday man? Ni Kapitan, awagam iti lab. Lab?
At ayamit imbagak. Kano naglawag anangag ko a puro kalab, ay misyo ko ng pay. Ay, awan timbagbagak akasta. Nag-I love you ka pa'y kung kwana. Ay, agtal na kamay. Saan anay kapitan tinawagan man niya? Ni Kapitan nga raw. Babae, di inawagam. Sa bali lang, di pa nagdangag mau. Ay, agtal na kamay. Ha? Mapukaw ko madata cellphone mo. Ay, saan matakasta ah? Pati cellphone, meron ma. Day tati paggasgastusam, imbes ati kasapulan dito'y balay. Imbes ang mapanagbangkag day taaba daw, adamot ita sirok ti bayamas nga agsilsilpon. Ay, ilamlam mga nangarod ni tuyang na, Maray. Ha? Kasta ka de, Maray? Kita nakasangger di tadakkel abataw di arado na. Ne, aywan anya. Kadyainwang na nakapagaw di tapoon ti bayabas. No kasta, mapan kuma ijay bangkag na. Ay, adda kalukuan nga aramiden na dayta, Maray. Nay, tauray laag katakatawa, Maray. Awan nga min signal iji bangkag kaut. Ay, dayta katirigat na. No saan ang makontrol ti may sa tao, ti ag cellphone. Paray! Apay paray. Ay, nakadumog ka mailatan ti ta cellphone mau. Why, tanda katitiks ko paray. Na, tadinak pa'y kitaan. Apay kung makita ang kapailangay paray. Kita mukma si katayta. Eh, no sa balingay, nungay kalaban. Ay, di nak man disturbon paray. Panawan nak dito yan. Mabisinin tinwang mau, nga impagod mo iti sirok ti bayabas. Itay pa'y nga agre-riray. Nagmirinda itayan paray. Saan aya mapan ka iji bangkag mau? Ay, madamdaman ton paray. Naata itantan mo. Ay, ungtan na ka manin ni Marituyak ay. Ay, padasin na. Taong takmay. Ay na. Ay sus, una umpay nga minti trabaho pa. Saka agsilpon. Mamiss ko nga ron di balasang akatitiks ko paray. Ha! Ay, ada ka text mo balasang. Ada! Nay, di mo ibagbagakin nito yan ko paray. Taka siya, amang ilibliba. Maray, o may kumanigatangan ni Badong ko itinaimas asidaan na. Nagswerten, dayjay abadog mo, tay gatangan pa itinaimas asidaan na. Kasi nga main amapan ang bangbangkag. Kastaya. Kas kumaitangal daw, nagsapangay nala na di arado na kanwang na. Napaanan ijay bangkag may, uray saan pa'y anamigat. Agasam day ta sakripisyo na maray. Kaano nakita mi ni Badong Mau? Una, talimabas dito'y tirsinam anapan ijay bangkag may. Nakita mi ken ni Mari Milyang ang nakatugaw ijay sirok ti bayabas. Ayan na maray. Dayjay ngayo. Aging gayta adda pay laeng dita. Ha? Nakatugaw ngagkat-katawa. Itay payla siguro ama bisin jay nuang na. Ngam awan matrod dita ayan na. Ay, ti solbag abadungan. Nanay papanam nga ya. Ay kunam nga igatangam ni Badong mo itinaimas sa sidaon na. Ay, saanan maray? Diyak igatanganan, ditakan. Sos. Guluman daytoy anabatan. Win lab. Lab na lab kamit talaga. Badong! Ka na ya. Ay, sus. Apay aya. Kunak man no napan kay jay bangkag. Ay, mapanak pailahan ko ma. Tuyang. Cellphone ka man. Ay, agin inanak lang. Tapay ko mga ginanaka. Nakabanugam. Kwa. Ay, tawon! Anya tinaramid mau. Kan asino maninday takasarsaritam dita cellphone mau. Puro lab te bagbagam. Ha? Ay, ni kumpare nga inteng. Lab! Lab mo ni Kapitan. Kaano kay alab mo ni Kapitan? Kay, problema ni Nana Tuyang ni Tata ba daw? Tajay lang nga nagsilsilpon ter aramidan na. Nakitak nga rod ni pare Badong nga agsilsilpaon. Saan na kano na may baon? Ada kanu mo text meet ni pare Badong abalasang. Ha? Imbaga na daytakan ka? Kitno inamin na kanyak. Ay, makadanon da ito ikininana Tuyang. Ay. Magando aga pa da Kantap no malapdan ni Nana Tuyang ti aramidan ni Tata ba daw? No siya. Ay, usarak lang ti cellphone ko no kasapulak.
Isungarod nga da kini anti ti cellphone mo. No ada umawag. Ala kini antim adagaos tasong batak Mayat day tanggal. Tapno awan ti riray. Dang-dangan kanta. Oh, dayon. Yan. Day. Isardang mo ang pailang dito pa nagkanta. Dayon. Apay ay alakdan na kat naragsakak nga rod itangal daw. Isardang mau, tadanggam da ito ibagaking ka. Kariring mo pay lang. Di ka pa'y nagmulumog at dan ibagam. Mga tainton madamdama. Dang-dangwan kanta. Ayan na di cellphone ka. Oh, na yun. Yan. Ay. Ayan na di cellphone ka. Anya di berbero kam? Di cellphone ko kunak. Ay di ka mo Apay abiro kam kanya. Ay, mapukpukaw mo tayo. Awan ijay pandag tipungan mau. Awan. Indayunan kanto. Ituloy na kakanta. Ilamang bunsamay. Nambarak ko mamang ilamang data silpon mau. Apay nga rin kagkanta-kanta ka. Akasla mo layaw awan. Apay adilawam ti panagkanta ka. Naragsakak nga raw di tangal daw. Kita manday ta. Naragsak ka. Dang-dangwan kanta. Naragsakak. Ngam di na kaya't asawan. Nga ilamang kaw di cellphone mau. Oh, nay, tultulodan kanta. Ayan na kayo nga tayo di cellphone ko. Apay, kabadong. Umay ka manen aglod. Ado tilod ko ita. Kasano nga agpaludak maray. Kit mapukpukaw di cellphone ka. Kasano po kaw ti cellphone mo? Ay, diyak nga rin mo maray. Ta nakariingat. Kit awan mo tayo. Ang mga nuin lamang ani marituyang. Saan mo't ka now? Iso nga'y mayak dito tersinan. Tama nga nung nabatik dito idikalman. Ay, uwan. May ka nagload dito tersina kidikalman. Ngam, awan mo't nabati masilpon. Ay, awan na ya. Awan. Ay, panunutag man na nalaing nung nakaibatyak di cellphone ka, maray. Mapukpukaw ka no, mo't di cellphone ni Badong mo marituyang. Un nga rod maray. Inlamang mau. Saan? Apay ko mga ilamang kaw. Naragsak ka, tawanan cellphone ni Badong mau. Awanan ti ka-textmate na. Ay katuan na maray. Naragsaka. Ay, si Kansa mo tinangilamang maray. Saan asyak maray? Ay kat, kasano nga rod, anapokaw di cellphone na. Diyaka mo akin kwa na. Bayamon nasaya at mutkit din no napukaw na di cellphone na. Tapno amuna kan at tulungan. Again bibiro kak mulat ha. Tapno awan may bagbagana. Birbiro kam di cellphone mo. Ay, huwin paray. Napukaw. Ang mga nunalipatam lang iti nang idulinam. Diyak nga rin malaki paray. Lagi pamunay Way, laglagi pagparay. Ay, data tirigat na nung medyo lumakay dataaw. Ta manang lilipat mo tay. Aha! Malagip kon paray. Ay, nasaya at malagip mo. Binulod mo kay. Siya! Yay, kapay kumaabuludak ti cellphone mo. Huwin paray, binulod mo. Ay, di nakpagpabasaw lain ta, jak binulbulod ti cellphone mo. Kasla binulod mo sa. Ita manday ta. Saan ka pa'y asigurado ta sa kunkunap? No saan mo binulod? Impadulin ko king ka. Tila ibagbagamot. No kaste, saan ko nga impadulin king ka paray? Saan? Tila ibagbagam. Dahito tinalawag paray. Awan ti impadulin mo kanya ka. Pulos! Apay, mapukpukaw di cellphone mo, pare ba daw? Huwin Marimilya. Iso ti birbiro kay. Ay, saan mo abirukan dito, Ruar? Ang mga noodalaang mo't idya unag tibalayaw. Saan nga taasi ka tinakapidot? Marimilya. Anya asyak, apay ko maamapidot ka. Nakita ka kay tamagmag na idikalman. Wan, tanagapuak di tatersina ni Marikwanang. Dinagawid isumat ti panakakitam kanyak amagmag na. Ngam awan tinapidot mo. Amangan nga minun natin nagdito bulsa kay. Ay, awan napidot ka, pare ba daw?
Kano adaman mapidot ka, sigurado nga isublikan ka. Ti pampanunutek, idi napidot mau. Hintad mau kini parenteng, tanasabat mo kang araw. Unay mo't day tapanunot mo, pare ba daw? No adaman napidot ka, isublikan ka. Apay kumangay, nga itad ko ni Kapitan. Kumpurmi mo ti pabasulan ni tata ba daw nga nangala iti silpon na? Pabasulan na tupay. Uray siya nga raw. Imbaga na nga mga napidot ko kanaw. Pabasulan na amin ataon. Amin na masabat na, pabasulan na. Tiyamo kindi ko natinag na iti kalsada kat sa balitin na kapidaw. Nga ta. Nasayat pa. Tapno saan dan nga agap apak ni Marituyan. Kasimot ni Marituyan. Inal daw nga agung ungay. Kapo iti kasi cellphone ni pare ba daw. Anya tigatangam ka ba dong? Bagas maray. Bagas itan tigatangam, saanin alod? Saanin maray, tawan di cellphone ka. Ay ka nasayat mo't takanin nyo itan tigatangam. Talaga ka di asaan ko ang nabati dito'y tersinam, di cellphone ko, maray. Ay makaungit akong no kasta. Ay, saan ko naklangarudan? Ay, saan ka makaungit, amaray? Damdamagag lang, Mike. Mano akilo abagas tigatangam. Tuyan. At tuyan, di bagas ngayong pagatang mau. Kunak nulod man ang tiginatang mo. Talaga ka day, asaan mo nga ilambang di cellphone ka? Kayat mo, tamakaungatakan ka. Ha? Agkaraulit mo ngayon lamang ko di cellphone mo. Anya ngay kumatibibiyang ko ta cellphone mo. Kayat mo tipang aura. Ay, saan atuyan? Si Kaki di, mate. Agdamdamag lang, mate. Ala, ingka agaraw, darasaw. Wine, mapanakaw. Ay, unay kamot ngaminin tatabadong. Tanalipata mo ang trabaho. Gapo iti cellphone mo. Ala, ano sam tiyawan cellphone na? Ala, sigay! Dedan! Tinagdipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay, asagot kada kayo, ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay.